Yung may kukos ini gitu. Sini gue kukos ini para kita. Ito. Nagsusunod kita sa atong istasyon sa ngalan sa Amahan at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kasi unang pag-ampo. Ginoo ko mo sa Kristo sa kanang nabuot at sunod kanimo, nagtapit ka nga tawatin na mo ang sa kakrus, nagdutan sa langit alang kanamo niining pinabuhiya. Buot ka nga kasaanin namo kami nga matasigon o makaulibin. Sunod kanimo, busa gatagan mo kami ka nag-ignan nga mukas sa kasalabing mabukat na krus. O sa imong paglakaw, unahan sa tanan, ikas sa kami sa pagsunod kanimo, aron magkasan usab kami sa amang krus. Hatag sa imong kahayag o grasya, samtang magkalandong kami sa among mga lakang nilinggalan sa krus, aron mahibalo kami nga musunod kanimo. Tungod kay siya naluoy sa kasaypan, sa iyang katawhan, nagpakatakos katawang Maria nga Birhen, nagpasakit siya sa krus o kiluwas kaniniya kita sa kamatayon na tayo. Ug sa panhaw nihatag siya kanamo sa kinabuhi walay kapusan, uban kanimo angkod sa kahampuran. Ang unang istasyon, si Jesucristo gihukman nato. Nagsimba o nagkain kami kanimo o Kristo, kay tungkol sa Santo Kristос, edukasyon o kalibutan. Pagbasa ikan sa basahon kumata sa ilas. Ugiinan ako niya, Israel, suluhon ko ikaw o kasigunggan ang susunod niyo. Ano ako, kawang lamang ang akong kahabo. Ikaw sa lakamayan. Apan siya mo hatag ka siya o gamuganti ka na ako. Sa wala pa gani ako matao, ipilig na ako sa Ginoo. Aron pag-igong sa daag na katawhan sa Israel. Di ba kasi pumanapin niya o ihatag ako. Niingon ang Ginoo na ako. May mas dako pang gulumaton na akong ipagbuhat aron pagpatunay sa mga tanay ni Israel o sa pagpahiuli sa kasanin niya. Kung hindi ikaw hayag sa buwan, anang akong karasan, ugangan sa pinasubukan sa kalibutan. Mag-ampo kita, Diyos, na nagbuot, na ang among kaguol, pag-aantuson sa imong bugtong anak, aron makahatag ikaw, ug pailog diha sa sakit sa tao, patalinhugi ang among mga pag-ampo, alang sa mga kaigsuungan nga masakiton, ug itugo na siyang gipigutan sa mga kaguol, katalagman o kasakitan. Bakit na sila mga pinili? Ipon sa ginag mga o makabuta sila. Nakauban sila ni Kristo na nag-antos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini akong ipangayo, agi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Amamo na naasa sa langit, pagdayon na imong ngalan, huwabot ka namo ang imong ingharian, matuman na imong pagbuot din sa yuta. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo nga naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae na tanan, ug bulahan manusap ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, Anak sa Diyos, kaya ako kalimot sala. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. May sa Ginoo karon hapon. Walay nabatul kami sa mong mga sala. Ang aming kasi, nabiman sa kasari, bumikan sa
masalay ko. O Ginoo, hindi ba kaluoy hindi pangayo ko, maluoy ka Ginoo, Ginoo kaluoy ako, o amahan ko. Kami diha sa imong kaluoy. Kami diha sa imong kaluoy. Jesus maloy tanan o gituok mo iyan ko sa manunubos. Kanamo sa imong pasaylo ug imong kalinaw kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang kaulawan sa imong kabatan-on man sa imong kabi. Kasing-kasing hilakan ang among mga pagsimba. Disimba ka sa dakong kainin, kahit ikaw man ang darambanan, sa nahulog sa kasakit, binhiling kalibutan. Ang ikaduha nga estasyon. Gipas-an ni Jesucristo ang iyang krus. Nagsimba o magkain kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa imong santos nga krus, giluwas mo ang kalibutan. Pagbasa, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Gitudluan ako sa Ginoong Dios, sa angay kong isulti, aron mahibalo akong madasig ni atong gikapuyan. Matag buntag gidasig niya ako sa pagpaminaw sa buot niyang itudlo kanako. Giablihan sa Ginoo ang akong salabutan, ug wala ako musupil ni mobiya kaniya. Gipatara ang akong likod ni atong buot muhampak kanako, ug ang akong aping ngadto sa mga milagnot sa akong bungot. Wala ko ilingyo ang akong nawon sa nagbugal-bugal ug nagluwa kanako. Kay mitabang man kanako ang Ginoong Dios. Busa wala ako maunsa. O gitaon ko ang akong nawon ingon sa batong bankilis. Ug nasayod ako nga dili gayud ako maulawan. Ang pulong sa Ginoo. Magampo kita. Makagagahom ug tunhay nga Dios. Pagpakabana sa among kasakit. Ug pagaani ang gibug-aton. Sa giantos kanamo. Nga imong mga anak. Ug lig-una ang among amahanong pag-amuma. Kini among gipangayo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Moabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ina sa Dios, sila po kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayon.
Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Diyos Espiritu Santo. Kay amo nang ibasulan ang pagrapa sa imong balaod ug sa kating-kating gihilagan ug ang kalam nagiunlod ayain taon kami itubod nga maganto sa mga karisdanan pintaon kami alaot o dili mo kami kaloyan ginuin talingia tinuod kaming may sala apan ang tanan gihilakan ang sala amo nang gibasulan wakang among kapanis o puri sa imong kaluoy sa kamatayon hatagi sa imong silot pangtani sa imong tiil kami nagpapa sa imong tiil nagpapa kami Ginoo lingian na May katulong na estasyon. Unang pagsimbong ni Kristo. Nagsimba o nagkatayang kami ka na mo, O Kristo. Kitungod sa imong santos na krus, kiluwas mo ang kalibutan. Pagbasa. Gikan sa masuhon ni Propeta Isaías. Apan kaantos niya ang mga kasakitan, kaya kita untay angay, pag-antos o gipasan, ang akong mga alantuson. Apan giisip ta, nga angay ang iyang pag-antos, silot kaniya sa Dios. Gisamaran siya tungod sa atong mga sala. Nangapango siya tungod sa atong pagkadautan. Giantos niya ang kastigo nga mooy nakaluwas kanato o pinaagi sa iyang mga labod nangayo kita. Ang pulong sa Ginoo. Magampo kita, O Dios, dalampanan sa panahon sa pag-antos, kusog sa panahon, sa kalisod, o kalipay, sa panahon sa kasubo, pasaylua, ang imong mga tawo, aron human, sa among mga pagsulay, ingon sa angay makapahulay, kami diha sa imong kaluoy, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo, Amen. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, pamabot ka namo ang imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan mo nusap ang bungo sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya samahan sa Anak, sa Diyos Espiritu Santo. Amen. amo nang gibasulan amo nang gihilakan ano'y sa labing matangis na
Mo'y buot ipamulong. Oy, buhi nga kasakit, nga di ka marayo ako. Ay, sa pagpapalipay ko, sa pagpapalayo ko, kanimong pasayro. Yes, mo sa Ang ikaupat na estasyon, ang pagtagbo ni Jesucristo sa iyang inahan. Nagasimbaw nagadali kami kanimo o Kristo. Tungod sa imong pagkas na Diyos, ibuwas mo ang palibutan. Pagbasa, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Apan ang Siyon miingon, gibiyaan ako sa Ginoo. Nalimot na siya kanako. Apan nagingon ang Ginoo. Makalimot ba ang usa ka inahan sa iyang anak nga masuso? O dili ba niya mahalon ang iyang anak? Bisan gani sila malimot, apan dili gayud ako malimot kanimo. Tan-awa Jerusalem, gikulit ko na ang imong ngalan diha sa akong mga palad. Ang imong mga paril, kanunay kong gibantayan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Mag-ampo kita. O Diyos, mibuot ikaw nga ang inahan. Mubarog aron makaambit. Sa kasakit sa imong anak. Nga gilansang sa krus. Itugot nga ang imong simbahan. Uban kang Maria. Muambit sa pagpasakit. Ug kamatayon ni Kristo. Ug mahimog tapos uban kaniya. Kini among gipangayo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amahan namo manaka sa langit, pagdaygon nimo ngalan. Umabot ka namo imong gingharian, matuman nimong pagbuot, ni sa yuta pa imong sa langit. Maghimaya ka Maria, na punong ka sa grasya, ang Ginoo manaka nimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Dios Espiritu Santo. Pasayloon mo kami ang salakit ng tanaw, ilinawag sa pagkaroon, nagpabot na sa sa tulog di parang-parang ug sa Diyos magpapasal. Jesus maluoy ka kanamo, pasayloon mo kami ang salakit ng tanaw. Piling na mag-usapan sa pagpasawa ni Jesus, ingat sa
nagasimba og nagdaay kami kanimo. Ang ikalimang istasyon, si Hesukristo gitabangan ni Simon Cristenio. Nagasimba og nagdaay kami kanimo og Kristo, itungod sa imong santos nga krus giluwas mo ang kalibutan. Pagbasa gikan sa basahon ni propeta Isaiah. Mao kini ang giingon sa Ginoo, ang manunubo sa balaang Dios sa Israel. Ngadto kaniya og gitamay pag-aig sa mga hari. Ini kakita sa mga hari kanimo, panindog sila og muyugbo ingon man sa mga prinsipe aron sa pagpasinungod kanimo. Mahitabo kini kayang Ginoo, ang balaang Dios sa Israel. Mao may gipili kanimo og motuman sa iyang mga saad. Mao kini ang giingon sa Ginoo ngadto sa Israel. Sa panahon nga nahimutan, gitubag ko ikaw, gitabangan ko ikaw sa diha nagpakitibang ka, bantayan o panalipdan ko ikaw. Pinaagi kanimo, mahimo ako kasabutan o sa tanang katawhan. Ipahimutan ko ikaw dito sa yuta, nga karon nagmingaw na ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Magampo kita. Santos nga mahan, nga bisan nagdapit ka sa tanang mga nagtuo kanimo, ngadto sa kahigpitan sa gugma, apan wala ka mohunong sa pagdasig og daghang mga tao, mas magsunod sa mga tunob sa imong anak, itugot nga sila nga imong gipili alang sa linaing mga kahimtang, pinaagi sa ilang kinabuhi, makahimo unta sila pagpasundayag, sa ilang kaugalingon, nga tinimaan sa imong gingharian, nga matataw sa simbahan o sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amahan namo manaa ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanan namo sa matagad daw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon ang pasaylo kami sa sala ka namo. Ug dili mo kami tugian sa panalay, nunualo sa kami sa kadaghanan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan ug balahan mo usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyang kung kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Himaya samahan ug sa anak ug sa Dios Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa hapon sa mga katuigan na tanan. Amen. Amen. Tapa lagi sa tagam. Ada sa
usab kami. Ang ikaunong nga istasyon, si Veronica mipahid sa naong Jesucristo. Nagasimba, nagdaig kami kanino o Kristo. Kay tungod sa imong santos sa krus, iluwas mo ang kalimutan. Pagbasa, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Isa gibiyaan ka o gikasilagan o gilikayan. Imuon ko ikaw nga halangdon, hangtod sa kanturan o kalipay sa tanang kaliwatan, kanasuran o mga hari. Watiman kanimo sama sa usa ka inahan na nagpasuso sa iyang anak. Masayod ka nga ako ang Ginoo, nagluwas kanimo. Ang gamhanang Dios sa Israel, nagluwas kanimo. Ang tulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Magampo kita, O Ginoo, walay wala nimo hiilhi. Ug walay nahilayo sa imong mapinanggaong gugma. Tanawa ang mga nahilayo sa ilang dapit. Ang mga tao nga nagkabulag sa usag-usa. Ang mga kabataan nga nagkatibulaag. Mahibalik na unta sila sa ilang dapit. Ihatag ang imong kaluoy alang sa mga nagkalisod-lisod ug mga langyaw. Kini among gipangayo, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Amen. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang sa bakada tagkanang kami sa nasa. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios mga akanimo, ulahan ka sa mga bahay nga tanan, ulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Jesus, kaluoy ka kanamo, pasalubon mo kami, ang salapidong tanamo, dili lamang usab kami. Kung nagmando ang kasaran sa ikaduhang pagkapukan, o ibigay sa pagpalasan, pagpadayon sa pagpasan. Jesus, maluhay ka kanamo, pasalubon mo kami, ang salapidong tanamo, dili lamang usab kami. Ang ikapito nga istasyon ay kaduhang paghisukamo ni Jesucristo. Nagasimbang nagadahay kanimo o Kristo. Itungod sa imong santos nga cross, giluwas mo ang kalibutan. Gikan sa pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Kitang tanan sama sa mga karnero nga nasalaan. Wala mo subay sa hustong dalan. Apan siya'y gidakdakan sa Ginoo sa tanantang kasalanan. Bisa gidawdaog siya o gipaantos pag-ayo.
Nagpakahilom lamang siya sama sa nating karniro nga gidala ngadto sa ihawan ug sama sa karniro atubangan sa mualot kaniya. Patalinghugi ang mga pangaliya sa nagsangpit kanimo aron tungod sa imong kaayo makahatag usab ikaw kanamo sa imong pasaylo ug imong kalinaw kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amahan namo nga nakasalangit, pagdaygon ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya sa mahal sa anak ug sa Espiritu Santo. Pulong pa ni Jesucristo, ayaw hilaki ako. Ang amay hirapan ninyo. Juan. Good morning. Jesus, maluoy ka na. Smart. Nice, kasi. Ang salangit kong tanaw, inawas ka kami. Siyot ang ulo, nahidong mo nasaksiyan. Ang ginhawa ng pagpupunan, kapait na walang isang. Jesus, maluoy ka mo, pasalubong mo kami. Ang salangit ng tanaw mo, dili na mag-usap kami. Ang ikawalo nga istasyon, si Jesucristo nakigsulti sa mga bahay sa Jerusalem. Nagsimba ug nagdayeg kami kanimo, O Kristo. Itungod sa imong santo sa krus, giluwas mo ang kalibutan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Ayaw kahadlok, aron dili ka kaulawan pag-usap. Ayaw kalisang, aron dili ka yamir. Kay hikalimtan mo ang kaulawan sa imong kabatanon, ingon man sa imong pagkabiyuda. Kay ang imong magbubuhat, mao ang imong bana, ang Ginoo nga labing gamhanan, mao ang iyang ngalan. Ang imong manuluwas, mao ang balaang Dios sa Israel, naginganlag Dios sa tibuok kalibutan. Kay gitawag ka sa Ginoo, ingon sa usa ka asawa nga gisalikway, nag-ingon ang imong Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Mag-ampo kita. O Dios, gisugo mo kami sa pagpatalinghog sa imong hinigumang anak. Pakana ang among kalag sa imong mga pulo. Aron human malimpyo ang among espiritu. Maglipay kami. Sa pagsudong sa imong himaya. Ini among gipangayo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian,
matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Ang salakidong tanaw, dili na mag-usap kami. Ang ikasiyam nga estasyon, may katulong paghiskamot ni Hesus Kristo. Nagasimbaw, nagadaig kami kanimo, O Kristo. Pagbasa, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Gibiyaan ko ikaw sa makadiyot. Apan, mubalik ako kanimo, ug mahalod ko na ikaw pagayo. Tungod sa hilabihan kong kasuko, gitalikdan. Ingon man ang kabungturan, apan ang gugma ko kanimo, dili gayud mulubad. Ug dili usab, nagingon ang Ginoo nga naluoy kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Among na sa Kami kanimo, O Kristo, ang tungod sa iyong santos na krus, tumawas mo ang kalamitan. Pagbasa, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Kay kabubuton sa Ginoo nga ang iyang alagad, karon at sa oras sa aming kamatay. Amen. himaya samahan ug sa anak ug sa Pag Espiritu. sa sindag, karon sa gihapon sa mga katuigan na tanan. Amen. Tapos na ay si Jesus, ang salita, dili na mag-usabi, paglubong kang Jesucristo, sa giandang nga sepulkro, ni Maria gisaksihan, duyong mga
isanglang kinsay makatuo nga buhat kini sa Ginoo ang pulong sa Ginoo. Magampo kita o Dios nga pagpaigan mag-ano sa imong mga saad sa kinabuhing dayon. Amen. Langit pagdaygo ng imong nga tuman ang imong pagbuot dinhi maingon sa langit. Namo sa matag-at at adlaw. Pasaylo kami sa mga sala. Mayon ka pasaylo kami sa mga sala. Magakamanapot grasya, Ginoo nga nimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan. Bulahan mo sa bunga mo sa tiyan mga Pay na siya ug siya ang matarong ug siya mao'y mupas-an sa silot sa katawhan. Di mo silang larawan sumala sa imong ug nagbuot nga ang imong anak musagubang sa kamatayon tungod kanamo itugot mo kaming aliyo po magtukta diha sa pag sa panahon biyan sa
Ang ikulong nga istra na sa gikan sa simbog na natin. Yung kahay lang po ni ang inahan sa Dios. Ang inahan sa Dios. Samang amibarog siya tapat sa krus. Samtang himatyo ng iyang anak. Samtang himatyo ng iyang anak. Tabangan usabunta niya ang mga gikinahanglan. Tabangan sa niya ang mga gikinahanglan. Kanamatyan og anak sa ilang pasumpo. Ug hatagan ta sila niya ka sa babae. Si Jesus. Siya sa yaburi, tungod sa atong kalakasan. Iandaman siya nung siya ato siya wala makapulong daw pati kasulik makapinungon hangtod sa kahangturan, nga mao ang ilang magbubuhat ug manluluwas, tapos mabuntog ang kamatayon ni ining kinabuhi. Kini among gikamayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo, Amen. Ang mga nawo nga natay sa mga langit, pagbaygo ng imong ngalan, wabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot ng sa yuta mayon sa langit. Pagkaanda namo sa matawag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, kasaylo ka kami sa among mga sala. Kaya mo nagkasaylo kami sa mga sala ka namo. Kung dili mo kami itugyan sa panulay, pinunuan mo sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno
ka sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, mahal ka sa Diyos, ikaw po kami makasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Himaya sa Amaan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maiwan sa lugan, karon sa kahapon sa mga tiligan tanan. Amen. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus imperat, Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus imperat, Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus imperat. Mag-ampo kita. O Diyos, miduot ikaw nga ang imong butong anak ilansang sa krus aron magluwas iya ang katawhan. Itugot na kami nagaila ni ining misteryo sa krus dinhi sa yuta. Mahimo untang takos nga mutawag sa ganti sa kanilasang ilaw sa langit. Dili ang magkipangayo pinagi sa ang Ginoo sa Kristo imong anak, nga buyog-haryo kang kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahanglan. Ang Ginoo maanhaa kaninyo, ug manalangin kaninyo ang Dios makagagahom sa tanan. Amo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala. Ngayon nagapasaylo kami sa mga sala kanamo. O dili mo kami itugyan sa panulay. Tinuang aluwas sa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Ulahan ikaw sa Vincit Christus regnat. Solemne nga prosesyon sa Santo Entierro. Ug sa alas 9 sa gabi